hapon, may hapon, ma'am. Kasi itong pamati ron, ma'am. Follow up lang sa... Follow up. Ang mama. Pinapadulin ako sa ganyan. Nada rin dapat. Ang mama kay... Dapat yun, dapat yun mo layas. Sige. So, mag-follow up si madam sa iyahang abaga, follow up sa iyahang naga po sakit gamay, no? Iyang follow upan, no? So, na taga Christian Village, no? Ayan. So, shout out sa ato ang mga salingan nga taga Christian Village, Digo City. Shout out sa inyo tanan, God bless sa inyo, ha. Shout out po sa ko ang mga subscribers sa ko YouTube channel nya, sa mga bago pang nagatanaw sa ko ang YouTube. Pwede mo request, pwede mo comment nya, pwede subscribe para updated po mo, no? So bago pa mo nakakita sa ko, Eric Hilot, it's me, no? Nya, o ganahan mo mag-friend na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, ha? So, mag-hilot na ta, guys. Mag-hilot na ta, ha? Paano dili wa ka trabaho no? Magbuhat guys. Trabaho. Undak ng luwag eh. Ay, ero. Lala. Push your foot through the legs. Yo, matag kwan. Matag sig dako. Sig dako kol. Pretty. Sa. Do you want to see some math like how we're lately? Anak gamay mo. Treatment.
tubo, namatay na lang. Nagamay. Thank you. Ano ka nagabasa ma? Ha? Ano ka nagimasa, hapat ligo. Wala na. Ay, nako. Yan gamay?
Pika, pika, yay!